Blessings he bears to those who trust in his ways. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista ni San Lucas Ebanghilista. Usa siya sa upat ka mga ebanghelista, evangelists. Unya disipulo ni siya ni San Pablo. Gituohan nga siya maoy nagsulat sa Acts of the Apostles og sa Gospel of Luke og sa mga letters sa ni Saint Paul. Murag siya sa nimo ay sekretary aron musuwat kanila. Ang iyang nakontribute tungod kay usa man ni siya ka medical doctor, physician, mao ang paghimog detalyado nga mga accounts labi na gyud sa mga milagro nga gihimo ni Kristo. Kay detalyado siyang mo hanay aron pag matuod nga tinuod gyud nga nahitabo og nga si Kristo tinuod gyud nga naghatag og mga kaayuhan ngadto sa mga masakiton. Uban kaniya atong iampo ang paglambo sa pagtuo sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, aron kini mahimong instrumento sa atong pagkahiusa ug pagkabot sa kalinaw. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga hatagan sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tawo dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. Ginoong Dios, ikaw nagpili kang San Lucas aron iyang ikapadayag ang misteryo sa imong gugma alang sa mga kabos pinaagi sa pagwali ug pagsulat. Itugot nga silang naghimaya sa imong ngalan, magpadayon sa panaghiusa sa kasing-kasing ug kalag, ug ang tanang katawhan makadangat sa imong kaluwasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Paningkamuti gayud ang pag-ari kanako sa labing madali. Gibiyaan ako ni Demas tungod sa iyang paghigugma niining kalibutana ug miadto siya sa Tesalonika. Si Crescente miadto sa Galacia ug si Tito sa Dalmacia. Si Lucas na lamang ang uban kanako. Kuhaa si Marcos ug dad-a diri kay makatabang siya kanako. Gipaadto ko si Tikiko sa Efeso. Inig-ari nimo, dad-a ang akong kupo nga gibilin ko kang Carpo didto sa Troas. Dad-a usab ang mga libro, labi na kadtong mga sinulat. Si Alejandro nga platero nakahimo kanako dakong kadaot. Ang Ginoo maoy magbalos kaniya sa iyang gibuhat. Likayi siya kay supak gayud siya kaayo sa atong mensahe. Sa una kong pag-atubang sa hukmanan, wala gayoy mibulig kanako, gitalikdan ako sa tanan. Hinaot unta nga dili sila pakasad-on sa Dios niini. Apan ang Ginoo miunong kanako ug mihatag kanako kusog aron ikasangyaw ko ang tibuok kong mensahe didto sa mga dili Hudiyo, ug giluwas ako gikan sa baba sa leon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya, sa imong pagkahari, Ginoo. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya, sa imong pagkahari, Ginoo. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat, o Ginoo. Ug padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasuginla sila sa imong gahom. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya, sa imong pagkahari, Ginoo. Pasaysaya sila sa katawhan mahitungod sa imong gahom, ug sa mahimayaong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian maoy gingharian alang sa tanang katuigan, ug ang imong pagmando nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya, sa imong pagkahari, Ginoo. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagatawag kaniya diha sa kamatuoran. Ang imong mga higala nagtukan sa himaya, sa imong pagkahari, Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Pagdaygon ang Diyos. Alleluia. Pagdaygon ang Diyos. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sad kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human niini gipili sa Ginoo ang laing 72 ka lalaki. Gipadala sila sa tinagurha aron mag-una kaniya ngadto sa tagsa-tagsa ka lungsod og dapit nga iyang adtuan. Miingon siya kanila, ang anihon daghan apan jutay ra ang mga mangangani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siyag dugang pang mamumuo nga moani niini. Lakaw kamo, nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lobo. Ayaw pagdala og puntil ni sudlanan sa limos ni sandalyas. Ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon, ang panagdait maania niining balaya. Kun didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Kun wala, bakwia ang inyong yukbo sa pakigdait. Pabilin kamo ni adtong balaya og kaon og inom sa ilang idalit kaninyo, kay ang mamumuo angay gayod nga suhulan. Ayaw kamo pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kun moadto kamo sa usa ka lungsod og dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo, ayuha ang mga masakiton niadtong lungsura og sultihi ang mga tao didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa paghuman ako og graduate sa college March 1987, nang-apply dayon kog trabaho. Nya ang una na kong gipang-applyan mao ang mga kompanya nga nakagusto kaayo ko, sama sa San Miguel Corporation, apply sa ko PLDT, apply ko sa Atlas Mining, diin pa to, General Milling. Daghan ko gipang-applyan nga gusto nako, pero wa gi usang nitawag nako. Hangtod dito na sad ko sa ako mga sekundary nga mga applyanan. Hangtod wa man ginitawag, ug ngano sa kang wa ginitawag nako, wa gitingip kapasal silang standard. Nagpataka na lang kog pang-apply bisag asa madawat. Imbis nga accounting ko, akong kurso accounting, nadawat ko pagka department head sa maintenance, labi na sa janitorial works diha sa katong una, katong Fairmart Cebu. Nang didto ko dakat-on pagsigig map map niya, gamit anang paliser kay mutabang masag ko sa mga janitor. Wa muhaom sa akong kurso nga nahuman. So kining pagka-laborer, ang pagkamamumuo, ang pagkatrabahante, haom-haom sad ni sa atong kaning abilidad og sa atong gitawag og skills. Si Kristo niingon siya, "Daghan kayong anihon, jutay ra ang mga ngani." The harvest is great, the laborers are few. O nang ingon siya, "Pagampo mo nga magpadala ang tag-iya sa anihon og daghan pang mga ngani kay masayang ning anihonon." Pero duna gihapon siya qualifications. Sa inyong paminaw, kamurong nanimba dinhi o kamong naas online, makapasar ka mo sa qualifications ni Kristo para makatrabaho mo sa iyang business? Iyang business, the business of saving souls, kanang pagluwas og mga kalag, kapasar ka mo? Kinsa dinhi ang naghuna-huna nga pasar ko, pader, madawat gyud ko ana nga maong trabaho? Taas sa kamot. Ah, wa day mo ayo di eh. Wa day mo kuan, wa day mo mag hunahuna nga mo trabaho kuyog sa Ginoo. Ah, sige, hatagan ta mo unsa may basic qualifications. Ang una, kinahanglan gyud nga andam magantos. Kanang nahigugmas pag-antos. Kay matod pa ni Kristo, "Ako mong gipadala sa mga karnero taliwala sa mga lobo." Ya, unsa man ang mga lobo? Mukaon nag karnero, paako na nila, kanon. Unyag ika mo'y karnero. Di sa to pasakit kayo kana inig paak palang daan, wa na, sakit na. Labaw na yung kunis-kunison ka. Diba doon ay panahon nga kita mura tag gipaak, labi nag maritison ta. Nya, oh, kanasang i-reject or i-persecute, awa na, mura na kag gikunis-kunis nya imong mga kaliwat, muunay libak nimo, daot nimo, muaway nimo, mura jud kag gikunis-kunis. Nya, sugot mo na dili? Og dili, di ka mahimong laborer ni Kristo. Eh, lingay mong tupad. Nasugot ka na. Kunis-kunison. Sugot ka. Nya moingon gani siya, "Sugot ko." Ah, ya, congrats. Trabahante na ka sa Ginoo. Nya ang sunod nga qualification, pero dili ni mo'y tanan ha, kuan lang ni siya ba, pipila lang. Basic. Kinahanglan magpuyo nga kabos. Kana yung gitawag na to literally poor. Kaya nga naman, matod pang Kristo, ay mo pagdag kwarta, ay mo pagdag pagkaon, ayaw mo pagdag ilisan. Ana, why sandalyas? Sunan ka ana? Aw magsandalyas pero why extra nga shirt? Unya, why balay nga imong adtuan? Kita kita karon mo travel ta, moadto tag usa ka lugar, mag-book naman ta daag hotel or unsa diha accommodation ba. Didto matod pang Kristo, sa mudawat lang ninyo. Ug naay mudawat ninyo, saka mo didto, kaon mo unsay gidalit, ug wa say mudawat, abalhin lang sad mo ngadto sa laing balay. In short, pertig yung pobriha, libod suroy ang atong tawag ana. Why kaadtuan, why kasiguruan, why siguro nga makakaon, why siguro nga makahigda og balay, why siguro nga dawaton. Saman, nahigugma mo anang klasiha sa kinabuhi? Doy. Wa na. Oy, di mo mahimong laborer mo na. San Vicente Ferrer, lakaw-lakaw, sila San Roque, tanan. Mga santos nga atong gideclare, nagpuyo gyud sa gitawag. Wa lang sila mo puyo tungod kay napugos, nahigugma gyud kakabos, naningkamot yung mahimong kabos. Sama ni kaning kuan, kaning Bishop Chopilo Camomot, na karon Venerable Chopilo Camomot. Iyang ipanghatag ang iyang mga kwarta nga kolektas bahan, labi na obispo, dagko-dagko mo tog stipend, kaning pare ginagmay ra man ning amo. Ipanghatag niya hastang iyang singsing, nindot nga singsing sa obispo, kanang ilang kuan unsa ning nga episcopal ring, iyang iprinda sa kaning kuan mga pawn shop kay aron ang iyang proceeds ipanghatag ngadto sa mga kabos. Ana, nahigugma, naningkamot gyud ba nga mahimong kabos, magsigig higugma na mga kawatan, kanang mga mangingilad. Iyan na sige hatag niya. Ibaw ka na mga mangingilad nga di man na muhonong, magsige ra man ginagi og pangilad. Yan sa man mopuyo mo anang kinabuhi ah. Wa gyapon. Pila ra man sakto gid ingos Kristo, no? The laborer are few, or laborers are few. The harvest is great. Ang ikatulo nga qualification nga nahigugmang mualagad sa tanan. Kana yung tanang tao gyud ba alagaran. Nya unsaon pag-alagad matud pang Kristo, ayuha ang mga masakiton. Wa man sa siya mingon ayuha ang masakiton basta Diyos nun. Tanan gyud masakiton, mga giyawaan, tanan alagaran. Mga kana mga tao nga hasta ganing patay, ang patay buhion. Pasabot gamito nato ang gahom sa Ginoo sa pag-alagad sa atong isig katawo. Dili nato gamiton ang gahom sa Ginoo para pagpasikat og paghimo sa atong kaugalingon nga maoy gamhanan o komportable. Saman, ganahan mo moalagad sa inyong silingan nga siging daot sa inyong pagkatao? Kanang daoton gyud mo ba? Himuan gyud mo sayop, moalagad mo dili. Kung ang kabit sa imong bana masakit niya, wa gyud ikapa-ospital, imong dados ospital. Asawa. Ha? Imong dadon dili. Dadon aron pa injection na euthanasia para patay. Aw, og imong dadon niya imong patambalan, nindot kaayo. Lipay kay Ginoo ana kay mi alaga jud kas mga masakiton nga wa gyud pagpili ba. Ana, kon ang imong igsuon nga giilugan kas tanang yuta nga kabilin sa imong ginikanan, gikiha pagyud ka. Unya wa na siya bugas, nasakit pagyud saman imong atimanon o imong tiwasan. Na kanang imong silingan nga murag giyawaan nga sigihan jud kanyag libak, sigihan kanyag daot, unsa man muhatag kaniya og kaning pagkaon, muhatag kaniya og gift panahon siyang birthday, usa man na kapag-alagad nga na bang imo siyang lipayon ba? Mo na iampo nato ang atong mga kaigsuonan. Diri sa unang pagbasa, si San Pablo niingon siya, gipamiyaan ko sa akong mga kuyog. Si Lucas nalay nahibilin. Pasabot kani si Saint Luke, kuyog kamao gini siya. Usa ni siya sa mga 72 katawo nga gipadala ni Kristo. Dili ni siya usa sa 12 apostles. Unya na-meet nila si San Pablo, ana maunongon. Wa na gud kaagwanta ang kauban ni San Pablo katong tulo ka buok iyang gimension, pero si Lucas ni kuyog yun. Sa ato pa andam siyang magkalisod. Napriso baya si San Pablo. Matod pa niya, wa gini dipinsa nako. Ako ra gyung usa, pero ang Ginoo wa ko niya biyae. Mao ni ang tinuod nga kinaiya sa mga magtotoo, mga higala ni Kristo. Kamo, higala mo ni Kristo o kaaway? Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang sa to'y kinaiyas higala. Sa to? Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Mutug-an ka ka nga si Kristo hari pinaagi sa imong paghari-hari, kanang ikaw naging magbuot, wala na. Makatug-an lang ka nga si Kristo hari pinaagi sa imong pagpuyo nga kabos, pagpuyo sa pagantos, pagpuyo nga kanang nagsigig alagad. Kana moingon gyud ka nga hari ang Ginoo. Nga naman gibuhat nimo ang iyang sugo. Pero ikaw na gani mo'y maghari-hari, kita na gani mao'y magpadato og maayo, nya kita na magkontrol sa mga tao, wa na. Ang ato ng pagkahari mo'y atong gitug-an og di na ta ana higala ni Kristo. Una, ang higala ni Kristo kanunay gid ng kabos, kanunay nag-antos or nahigugmas pag-antos. Og wa na sila pag-antos, mangita gina sila antosonon. Kana bang kuan ba? Mangita. Una mo bakwit na sila, mulangyaw naglaing lugar. Muadto bag laing lugar aron mo ambit sa pag-antos kay mangita gyud pag-antos. Ikaw na ba? Katapusang lingi sa imong tupad. Pangutan ako no siya. Siya, aing na siya ba? Ya, mangita na tarog pag-antos ha. Ing na kano. Musanong ba? Ing na. Sugod karon mangita na tag pag-antos. Ana, nindota na. Wa mawagtang ginita ng pag-antos kalibutan ug daghan na kaayong magsigig embrace sa pag-antos. Pero wa gani magpabilin kitang malata niining daghang antosonon kay pulos na ta mupaantos, dili na muantos. Manindog ta katong mga laborers ni Kristo. Mga igsoon, si San Lucas naghatag kanato sa ebanghelyo aron kita mahimong mga higala ni Kristo. Busa mudangop kita nga malaumon og moingon, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa simbahan, nga bisan sa mga pagsulay ug pangpanglutos, mupadayon sa gihapon pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong nasod, nga ang Dios mohatag sa grasya sa kalinaw ug kahiusa taliwala sa mga kagubot ug katalagman, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanato nga binunyagan sa pagtuo ni Kristo, nga isip mga ngani, mulahutay diha sa atong pagsangyaw sa pulong sa Dios, nga maoy atong obligasyon isip nga anak sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa nagsangyaw na sa pulong sa Dios, nga diha sa ilang pagpaningkamot ug pailob, makabaton sa dugang grasya sa paglahutay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang kang halangdong Teofilo Kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga nangamatay na natong mga kaigsuonan, nga ang Dios mopili kanila isip mga maayong lugas nga magtotoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Makagagahom og maluluy-on nga Amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy namo nganha kanimo pidha sa pangama ni San Lucas imong ebanghelista. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. All that I am, all that I am, I lay them down before you, O Lord. All my regrets, all my acclaim, the joy and the pain, I'm making them yours. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayon ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sab sa atong kapuslanan ug sa tibuok diyang santos nga simbahan. Tungod sa mga gasa nga langitnon ihatag kanamo Ginoo nga makaalagad unta kami kanimo sa hingpit nga kagawasan, aron ang mga halad nga among gidala sa pangilin ni San Lucas makatambal og makapadangat kanamo nganha sa himaya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles, aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan, ug magtanyag sa langitnong mga pagtulun-an aron pamation sa tanan nga katawhan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relihiyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubut-on latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan amon nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, "Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maanaa sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Hesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Alapad ang uma nga anihon, panahon na karon akong higala, nagpaabot siya, ikaw mubulig, ang kamalit sa Diyos tununta. Di maisip ang anihon, ug jutay da ang iyang mga ngani. Magampo kita. O Dios nga makagagahom sa tanan, makasantos unta kanamo ang Eukaristiya nga among gidawat gikan sa imong santos nga altar, ug maglig-on unta kanamo diha sa pagtuo sa Ebanghelyo nga giwali ni San Lucas, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkamamumuo ni Kristo. Iya na tarong mga laborers niya mo epekto ra ning atong pagkamamumuo kung puy-an nato ang mga qualifications. Nga mao ang pag-antos, pagkakabos o pagka-maalagaron sa tanang katawhan. So wa sa taroy update sa atong slots kay ugma pa to nako ma-update, pero padayon ta nga mamalit sa atong slots tungod kay daghan pang balanse. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. O salutaris hostia, qui celi pandes ustium, bila primo hostilia, darum fer auxilium, onem trenoque dominum, sed sempiterna gloria, qui vitam sine termino, nobis une in pace.